Mga Salmo 101. Mag-awit ako bahin sa pagkamaunungon o sa hustisya. Awiton ko kini alang kanimo o Ginoo. Magkinabuhi ako nga putli. Kanus-a ka man mo ari kanako. Magkinabuhi ako nga putli sa akong balay. Dili gayud buhaton ang dautan. Gikasilagan ko ang mga buhat ni adtong namiya sa Dios. Dili ako makig-abin kanila. Dili ako manglimbong, dili ako magbuhat og dautan. Laglagon ko ang tawo nga mangdaot sa iyang higala. Dili ako makantos sa tawo nga mapahitas-on o mapalabi-labihon. Ikalipay ko kadtong matinumanon sa Dios ug papuy-on ko sila sa akong palasyo. Kadtong dili gayud manglimbong maoy mag-alagad kanako. Walay bakakon nga makapuyo sa akong palasyo ug walay tigpakaaron ingnon nga magpabilin uban kanako. Dili gayud ako mohunong sa paglaglag sa matawong dautan sa tibuok nasod. Uuhon ko gikan sa syudad sa Ginoo ang tanang mga dautan